Maadjong adlan jung tanan, welcome back sa ang channel. I'll Lixie Vlog. So karong adlaw guys, daas nanay, daas manang. Kuan mi guys kanang nay mang nupsop mig kakao kay daidang ang kunroy, ang gwapo, arang daghana ka yung kakao nagdabos guys ya. Na arang daghana nagidabos. Salamat day. Nansa man ang silpong nagkuan man. Amagman. Lami nang tamis nang. Hindi kami na kaang ganing ha? Grabe kakao pa imo ga. Uy pagluin. Era, nanunod na. Adoy sayag lisunay. Di ba? Dugay ra mo gud ning kakawan Hindi ni. ito may importante din. Pareho ang puong. Yan, tulog na. Day. Be, ang ka nanunod na. Ali day kakao day. Wala sa Unsay nga nitong bata day? Bata mo Shin? laki ko mo rin. Kanan? ito. Ang laki bulsa mo da. Wow. Wa man lagi ning tira ka anay. Tulog na rin. Magkara mo ah. Ako na nalaman rin. Mother. Ako na, gawin mo na. So ka mama kadaghan to. Patilaw ko sa aliana nay. Adyo lang man lagi suday. Ang tunog dito tayo. Adyo kay masapi doktor. Tayo sa? Ah, Alas ito. Siguro ka papa. wow. Arang na Inangi ko na, inangi. Sa pruban. ang puong kado. Nga anta guys, maon. Amo sa una. Nay, anak niya, Nay. Yung lalalay, Nay. Arang. Napiyotay ka. Arang. Yung kasama din kutsilyo, Nay. Arang samara. Di ka na ninay? Ang iba na ito. Mangan na kuman ko pa. Manang. Okay, 30 ni mo. Ang lalak mo rin. Wala pa ang pagkiling na ito. May Kaya gawa ito pa na naman. natuwa. May patawanan rin ito. Wala sa kayo. Vlog. Yan adoy. So kako na ito sa litro kay mo ni ora ni gusto niya pa pali. Sana ko mo. Hindi ko ito. Karang no. Ay, kuhan to. Ay. Ang kado. Sana ka lang nga sutara. Kusara ko na ito kumuha ko na ito. Di man kaan. Ang joke. Di man kaan. Ika mga joke, Nay. Kamo gud. Il, kan ka na na. Ano ito na ha? Nay. Mahadlok. Isa nila sa gadlok, Nay. Takot. Kapay nga nagaban roy. Tatay sa? Bahag. Layo na kan nga na. Tatay sa? Pakoy baw day. Hilaw ko man na. Sus katising ka, babaw. Sa mo bata na garito. Takon dahan sa katong danas kuhan. Dahil lagi mo nagtisa ng punitanan. Isa dito ni. Takon dahan po di pa kong luto. Di pa lutong. Di pa dito kuan. Naglat mo dyan dito. Nagkuhan ka sa ngay. Sila among dito ko na isa to. Balingding? Ayos ah. Yan ko meron na pinindan eh. Karoon ng buwan na. Yan nga daw. Nga po to ibunga ito. Nay, kasama lang kutsilyo. Ah, mas pasida mo Ano, no. nanulok na. Mas masig hamoy. Nay, sir. Nay, love you, Nay. Ilaw lang nagawa, Nay. Inog. Ay, sa kulay. Baka ko ba? Naghanap tayo tablidya rong December na eh. Tatay sa? Ano, tugnago ko na. Nagkakapin na ito kalimutan. Love you, kaya hindi. Balik na yung kwarta. Ano nang be? Bayad sa lukat. Tiya, di ko niya. Naraming sa panguling. Naitak yung ba na? Happy ko disgrasya na eh. Dito wad sa ering. Happy ko disgrasya. Peluangan. Yang lami-lami na itong sup-sup na ni happy ko disgrasya ko itong lamisa. Manunungay din ang iring nga dyan. Sige, tagaba. Katong ibo. Kuhan ko ito mga tak na mag-green. Bay gani ka mo kitong kapsong tilapia. Kau mo to ta pakub. Ni ay. Sama ka pa ni mo bay. Baho. Ano sa anak karon? Gawa ko nga itong buntak. So nagapara ni kay kakao to bija. Day. Tawag bata na ito ah. Hindi ba tayo mag- Nakori! Day! Dali!
Di ba din mag-arthritis ang kuanan? Sa blazer, kaya hati mo Di ba naman? Di ba nang dabi mo kakon? kani, ang pangita. Tumul pa kadyo. Pero si Kinang, I love you. Tangori ba tayo, moy? Kanang green, di pa rin na. Inom. kabangaan. Ako at maganda niya. Lagi mo katimad, lagi. Ang makalimit. May maligo na po. Sara kay Kwamod. Ano naman Ang sila ganda, Kwamod? kaya sip-sip pas nanay. Naratay sa. Nalada na na. Malikit ka na ni mo, Adoy. Sayang saan eh. Kita mo kasara rin sila, ora. Kasada? Yung hilo. Pagkaan. Kaya mo lami. Wala makita sa mga hobo Nalulok sila. na. Sa lain. Narapag mga amoy. Ay, kahamuloy ka doon, hanutoy. Ba't yung tayo? Isi! Sabi Jota. Namay. Ilaw. Na may supli na ganda na tubig yan. Nga sa natin sa mga may ibayad na sulit. Ang binay. Ibalik din yung sukli, luwi naman to. Magbindig-bindig. Kaya kung ba yun? Wala ito alawas na eh. Wow. Ito kong himo. Hindi ka kanto na inim kami. May mainim sa diyo. Dalam. Talaga ba kasi mga hobo? Nagkabay ko sa ang lasing bigado sa payo. Diba? Ito ba matado? Ano ka ito na ito ang bukas na sponsor mo na. Naiwan na sponsor mo. Pagtang sa bukas. Ha? Ano tatay ka, masip-sip magkakaw ko. No, inya. Hintay sa. Ito ka? Bukan, masip-sip magkakaw. Day. Day. Ang sugat naman nagsisigam. Magligid ba? Nagawin ko ako na. Lalo ang lato siya eh. Pero hindi mo lagi na. Kasi sa lugar 5 pa nito, awas ka tumira pang puning bakod. Naghilat naman. Pitasan. Turang na katuig. Kutasang. Hindi pa ka nang maaga ng kagabi eh. Mga bayo-bulas ba sa guys? Kanali. At ito na niya. Ito mo na. Kanay. Pagpakulolis eh. Tapos titatay, pagpakulolis. Nakaw. Kung saan eh. Ang daming. Kulolis. Ang pahinlo at tatay kuko kamat kay Ugaw. Hinluan gihapon. Pero makauyab, ugutro. Uyab ka ni Otro. Uyab artista. Oh, yung kanto yan. Wow. Yung kanto. Lubog mo, God? Kaya kita lubog man. Anong imo pang ipalubog ding? Ino ang marunong ko. Ano po ito? Alas ko. Pukot. Makabuok. Nagkumpuha rin eh. Dali, Rane. Dali. Na, lift na. Lupad ra. Ha? Lubog? Nanapod.
Sa kuno? Laki ko nagmakuha. Lupog man ding. Di, gamay raw yung paon. Si kamay gud. Na. Mana? Gamay da. Tuhilan ra da. Sakto na. Imo sa nagituaan. Wa lagi kuno tuwa-tuwa na kay wa ikapalit. Si ate. Lubog gud. Ano man ha? Lubog man. Nana. Dali ba na kada tagak. O puha dito. Dubog man. Tinawa sa. Kana. Ah. Lagi na. Tiyo. Bira. Pakay. Gamay pa man lagi ding. Ha? Sakto na mga makabuk na. Puha lagi. Lima ra ha. Di man kunin kuan. Di mo grafted na mga di mo kunin grafted na mga tilapia to mga ning Di na ni diaras pure. danaw. Di na pure lagi. Diaras danaw ni. Kaya siga po. Isi. Grabe naman ta. Punig paun. To down. Joke konta karon. Pasingaling. Kita'y mabitig ha? Grabe pinyo pa ang ni. Tama lang ya. Ah, jarag. Tutog. Mua-mua. Rolans. Sige, dagan. Sige. Kana. Pak. Pak-baak. Daw kasag yan. Mio. Nami yun ni pantat ni ding. Nabi to tay pantat ani nga wa man. Kana ji. Kagmay lagi na kuan. Kilawon ra mo ka ha. Di ba? Arang! Ano mo tigawang? Hilo man mo. Focus. Di mo ko ano gamay. Kon pagsaka nang butang kon. Kaan ako nuron. Pahunget. Amo ka? Uy! Bisod. Hindi, tilapia do, piso. Labi ha? Murot. Puro to nilo, latusan. Sige muna na ding. Isunod man niyo. Nagana? Kabo. Syaro. Gamay na noon, dako ra batong ganiha. Kuntik ra man. Dala guys, daghan na yung nakuha. Swerte si Yorme kay sagunsun pagidahang birada. Hampuong ra bag-uban. Boras da. Bira Yorme. Uy, bisong. River Cross and dato. Arang. Kalapatig pantat, hani man jod. Pantating. Kana. Roro Madrid. Sibo na. Wala tawa, tuwa. Na. Dapat lagi. Sige. Nandud pa nandud. Tus pikas kay landong. Painit good pud padag siya. Vitamins. Wala magna-minus na da. Tuwa na da. Minus. Nana. Di sila mo kabit og
Gamay, ari sila sa dako nga di tadi kay gansita. Ito yung dugangan. Na, Kana. huwag ka na, huwag ka na, tara, relax. At mama. Kana. Kana. Sige. Enrique Hill. Dak kami noon.